Lakbay Katoliko! Merry Merry Christmas! Sa tanan nga mga nag-follow nako sa akong Facebook, 42,478 na kabuok akong followers. Ug sa atong YouTube channel usab, Lakbay Katoliko TV, sa atong 1,876 na kabuok subscriber, daghang salamat ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe. Sa tanan nga mga Bisaya diha nga nag-follow nako, Merry Merry Christmas ninyo. Hinaot na ta sa maayo nga panglawas. Ug ang Dios kanunay magapanalangin kanato, magauban kanato. Ug sa tanan nga mga sponsor nako, daghan kay salamat. Mayong Pasko kaninyong tanan. Bahalag way handa. Basta piskay ang panglawas. Sa mga Tagalog din na nag-follow sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. Merry Christmas to all of you. At sa lahat ng inyong mga pamilya, God bless. Tandaan natin, atong timanan, si Kristo ang bida ngayong gabi. Merry Merry Christmas to one and all. God bless!